Yo, what's up guys? Good morning. So, may buntag nyo guys. Adlaw ng Merkulis ron. So, trabaho na sa ta. So, nangandam ta sa itong mga gamit guys. Kay trabaho ta ron sa ito ang kumpanya o niyang gabi. Trabaho na sa lain eh. Yung silbi o bitang trabaho guys. Dito mo lang man. Wate mahimo ani. Samot kita kapordoy. Mga gamit ron kay martilyo na martilyo. Okay. Siyempre magdatag butin. Ay. Itong agan. Ini. Itong butin guys. Kami ang balon. Siyempre ito ang welding machine, grinder o mga wire, mga gusto mga gamit sa pang welding guys. Ito ang dalon. Saan day? Tanaw ito yung bambam. Tanaw sa lida ni mo ba? Isa naman ni mo. Ito kaldero na ko. Kaldero. Data gamay bugas. Sinong agaw na ito dito. Oh. Ha? Bugas eh? Ano ka nung pinaguro na? Bukas ko bugas. Takos ako. Plastik ko, nabuslot man. Taksan na ni mo? Ha? Bugas ba? Pagkuha lang diha, kusakos po yun. Di ba, kabo diha. Kuwan ang kabo ng bugas. Namo kabo ako ah. Pamahaw. Pat kay ngani ako ah. Nagduhog gabi dito siguro. Guys, ang itong bugas. Sunod na siya kaldero. Sunod na ito na sako. Ay para ato siya sa kaldero para siya mabusbos ba kay mabusbos niya nagkuhan. Sanina deh, sanina. Untuk sanina. Tulis dong. Tum.
Nam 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 nam. Inday. Dikit-dikit sudah pa. Oh, bugo ko sudah pa. Di, saan naman imong bambang? Ha? Lubat bang mo ni malubat? Ayaw higda, to balik balik. Oh, bambang mo. Oy. Inday, oy. Maldita. Aya. Kuyin. Si Aya. Si Kuya. Alright, sa ito short ito camera. Ano din ito kinabuhi. Siyempre ato ipon niya sud. Ipon rin sud. Sako ni. Ay ipon na ni bugas diha. Para kabira siya squad mo sanina. Isang buklok. Patunga. Patunga. Jaman. Balhin. Kaliro na lagi kuwang. Kaliro na kuwang na to. Maligo sa dito. Maligo sa kay Brag. Saan naman eh? Tuyok naman. Wala, pahabit na ako no. Magi pag alas city oh. Ligos mo guys. Kaldero ni kuwang ani, hugas misis o kaldero. Ayos yan. Ano yung nagmamang mo? Lubat din po. Hindi, nag-away ah. Lubat dito yung kaldero. Magalingan ko na may ipon ng diha. Kayo. Buat. Wala oh, pagkuha diha. Ina. Bawa na papa dah. Okay. Tanaya. Ligot tayo be. Kuya. Tara ligot ta. Di ka maligo? Amo. Sige na, ligo na. Ito na, sabon, nabili. Una na nyo. Di na dong, ligo ka dong. Init ka ayaw dong.
Hoy. Habi. Ligo ta tara. Tara, ligo ta, dali na. Ano dong? Dong. Yung jacket pa, yung jacket. Tiga. Adre oh. Sako naman yung bawo no. Gas mga gamit. Ano lang? Dong. Dali na. Ito na kuya, sige na. Sige na ah. Sige na, ligo sa dito, ligo sa dito lagi. Ligo. Ubo na, ubo. Ubo sa nina. Laking ka day, oy. Ayo dia, higda si Binto. Ano, tanong cellphone to? Oh, ano to? Ligo ka dong. Tanaw. Uwa. Wala pajama. Inday. Ano, tanaw to cellphone na? Ikaw, bambam? Ba't nun? Oo mo na, malubat. Kaya dong, buwan na pajama dong. Ligo na. Ligo itaw. Hindi mo na, lubat oh. Hindi oh. Maligo na mo. Diri. Oh. Dara. Uy. Oh, naman dia. Biskuit. Hawa. Milas. Maglabas si mama dong. Ah. Baca ka tubig. Buah. Ikut ka ay. Dali, alikot ta. Bandi kita mah. Kau udah pinaligo, at ilaba. Ang datag sinilas. Para natin masulog dito sa atong duty panggabi eh. Ayaw si mong mata tanawag itugkan kag mga bugas-bugas imong ilong oh. Hey, okay ligo. Bugas kag bugas-bugas. Ligo. Mama inday wag ligo. Hapon, sige bantay yung mga hapon. Good. Bantay inday dong ha. Ngayon mama dong, di mo kang tulog. Nabantay inday. Ha? Bantay siya inday. Ay, gasputik naman na day. Ayaw si Kiday. Bantay siya inday. Ilok na mo ugaw kayo. Bantay siya kayo. Ilok na mo ugaw. Buga siya. Itawag na to, ma. Di mo day ka. Ha? Di mo day ka. Kandingan lagi na nga. Kasi mga po na kumbus ko sa akin. Dito na. Mama! Dali. Ito siya papababaw. Balde dong? Huwag kayo tubig dong, oh. Sa ilan ba?
ni tanawa ni eh. Day, kaon kag biskwit, day. Ganang kaon ron. Ay, yung kotod kuan. Mga bunit. Last na, last. Last. Ano? Taga na. Di ba dagan? Daganong sa nimong slide na. Yung ligo, basa kayo. Sugat ko kasi na. Ha? Botang sa tubig. Wala may tubig. Niagod. Sugot siya sa di. Malibad siya. Malibad doon nanti. Ha? Niya, ang sama yung pagkutay sa tubig dito. Taas ng hose. Suko na ba na si Jenny? Suko man. Ay, di ba? Suko na si Jenny. Yung katong niya. O saan ang oras na giloading mo ang cellphone? Ay, hagod. Umatan ako. Size? Wala mag-spy? Mambang na. Kasama na eh. Dalaw na akong barbang o di lang. Ano? Dito mo? Dito mo, di? Dito eh. Kasama ka kuan. Asa mo charger ang barbang? Ali dong. Baru na diya, be. Ato itong basa man. Tanawal sa plastik na kung gili. Sulit sa mga sinina. Dara, oh. Ali, day. Ay, dudong. Okay. Let's go na mi guys. Let's go na mi. Trabaho na ko kay Juan. Lidong. Masig malit sa tani, sige tagkalit. Ito ito babawi. Kali pa malit ay oh. Oras oh. Sige na, ito babaw, mama. Sige na. Sandali kay hato di mamang Duty na karon ta. ko na. Sa to mo. Sayaw. Sayang bibi. Oh. So, what's up guys, no? Mag-jotin ko guys. Mga kunda guys. Karang sako. Mura ko gipalayas, eh. Oh. So, mulayas ta og kuan. 2 days lang, 2 days. Duha ka gabi eh. So, mga tunda. So, mga adton ta kay ano? 35 na. Pero naguna na siya. Napadas mga 25. Yo, what's up guys? Maingong to guys, manyanto ta guys. Oh. So, pistas talamban ron. Salamat kayo sa buwan. So, mga nga malasa sa kuwang pangandam kanyang buntag sa kuwang kuwang ay niya. Kuwang day ko no. Ipakya og lain tong kuwang kanang trabaho nun. Pero okay ra eh. Adalong ko balik sa kuwang mga gamit sa balay. Kaya nawa makahuay-huay kung gamay, mao lagi pahuay ta pero ate kwarta. Daghan pa kay tag-utang. So maniututan ninyo guys kay. Na. Pista mas talamban ron matbuwan na sa ta. So naday ko na sa Indus talamban kay nawagi trabaho. Happy pista talamban. Nantay, pista talamban ron. So, buwan lang sa kay. Bista ba yaron? Ba? Grabe yung pista ha. Kung tinaganas bisita, una na bilin. Na. Una lang taon. So, what's up guys? May hapon.
ulit ta kay ulit ta yung machine mamandayon na to ang trabaho panggabi kay may nagatrabaho lain dito ilang pakyaw. Namas kuya ito. No, ako magluag. Magluag yung sa mga. Magluag yung Ada daglong agay. Kuan, Hindi ay, pagluag di kimuha ay. bugas. Bahor akong kanon. Natuluntas ka ng timotang pa ay tubig mo ka ang imong palito niya. Tubig gani, ingan taga tubig ra. Gipalit na ko ang tubig. Puso ko sila. Balhin dag pangutang oy. Kamu dihang utangan, huwat sa mo diha may magipamunit among kwarta in taon oy. Mundas na ginhawa in taon oy. Sabot. Sahi lang kamo ng anis mo ah. Lord mama, gautang mga ako. Utang yang anong imo di mama mo ingon dili ang si Jean mo ingon ra pwede ko tong utang. Jin kay pag ko mag-istorya gisad ana kita sa bintana. Wala na sa bintana. Wala na din nakaputangon. Yan ako. Pwede 1,000 ako yung sa mga utang kay ito naman kadlaw ang agi ni Ivan nagipundo pang kuan. Natanaw lang. Sila rin yun. Ya, ako ati pili balang sa mati. Ako, ngutang ta ko ato. Ati. Kada ko ati. Ati, tanawa lang. Taw si ati, ngutang ta ko ato ba? Hindi mo mas kudak piya. Mas mama to ana daw. Ngutang na ta ko tumakautang pa ba ko? Palpak ida ko. Maho. Di mo? Nakalpak kay trabaho maglain. Saan ta magitrabaho glain? Kita tani trabaho ni mag-snatch ni nulis yung buta ni. Ya, akong giinan si ati ko ati, pwede lang tubig at TV. Ako yan ati, tagpiso na ba na ati, ugmarang Yung kung tagpang maglain. siya. Inintok si Jane, ingon si ati. Oh, Pit, sudli ang baril, Pit. Ingon si Jane. Ano sudlan pa ba na baril? Ano naman isod? Sa ingon si. Kudlap ya. Suko, ano sudlan mo ng baril? Ano naman isod? Ano man? Suko, rabas Jane yung nana na siya. Kaya nga mo tuloy ang customer malayas. Hindi sa tamot ka po, ito mag-atas ka ng timot, ang tubig lang ka rin. Palit mo na ito ng tubig. Di palit mo ito ng tubig. Ano kang kututang ah. Ano mo ito tubig ah, kung kila ba? Ang tubig, nakasaw na tubig. Di palit, gali na ako. Nya na diha. Apa? But lang, yan naman kung ating buntag nang ako kuhaon. Kuya. Tog ka? Yan Ha? yung kudap yan nga. Asa man ni batao ni katugmaya di gani ha? Wa kay, nangahoy ko sa ubos. Nya. Kuyo Kuya siya. siya. Kuyog ni mata na. Pag abot na ko din hiwan ah. Si Inday na naga diha, gahida-higda diha. Nangahoy ka. Kita mga hoy, sige tikpat ang butin. Tama na, tikpat butin. Nyangas kong mga ganda boy, sanina. Abot lang ni mo, Ivan. Ingon dito ko ni mo. Ang kuan pa, karang sure, yun. Sure nga iya masya sa kuagod niya iyam di trabaho lain sa ako nahimo rin. Wala din kaya tiksing patrabaho na naglain, pwede ko na yan. Masa mo reply nga ingon bitan ako siya nga. Anaon ako masa mo reply nga gitrabaho naglain. Nya, nakita mo ganina. Oh, Nya, istorya bitaw be. nya. Na trabaho lain. Okay. Barato ko siguro tong pakyaw. Ay, Bart, gusto mo yung pakyo, mahal nun na ipakyo, ganyan mo dahil. Ya bus, smil dos ganito. Hangyo pa ganina, grabe na siya dag hangyo. Pag-impas na imong itiim. Impas na imong itiim, ay nagpinda. Baka na mo kag tuwali. Ay nagpinda niya. Mangya gila siya ni mo, abali-bara sad. Grabe na dag hangyo nito ko na ah. Ako rin pinakabarato mo pakyaw yun. Ha? Dikit pa ka Ano naman ba yun? si Inday. Masih barato mo kaya siguro kayo ito niya. Dalag kaldero, butin. Sus. Salpak yun. Aham! Ulit na ni. Ay, Pila man imong butin ko sa rapod. sino? Bujiton man. Kanon naman. Nya ang buwa din mo. Suba. Asa man ni suba? Kayo nga. Ang Kayo nga, butin man ang kayo. Uli ng bugas yun, buwad. Kasi ba nang lipon na nakot ka ng liya, oh. Bahala ka na ko isda, ikaw kay kaon.
Isda. Atong kas iring. Oo. Magkaon. Bag ka eh. Magkaon gid is iring gid ay. Kaon bitaw. Ya. Diha ito nagkatag sa ubos tong mga isda. Sayang po dilabay. Mao na dihan ngutang na tag para sa iring. Ikaw bitaw na, ang yaw-yaw pud ka. Ano nang iring diha nga. Tasan. Tao si iring. Kanang tinatawag utang pa, utang ka dito pa ako ng utang niya. Kay utang to po oy. Ano sa may cellphone yung marunong nagkabuligit sabon. Dang mga anak dai. Ang utangin niya pas kananti pa ha. Mister ya. Wala di mo kubra pa ni mo mo na mo. Wala lagi wa masud sa ATM. Aw sa Gcash. Sa lalabo ko. Top up dali ra kayo. Cash out dugay. Isa. Sentral lang po. Sabi ka. Palpak braha. Ay. Ito. Saban. Nga kwarta papa dayo eh. Kwarta papa gid. Kung na juga kwarta diha. Wala yung kwarta. Nabuslot ang motor ganiha. Aw na. Nya. Ano mo engineer ko ano namo ko 20 sitting giluklok dire. Pila? Ano ko 50 kaya ako pabulkit. At Teman. Ito na dito ko kasi na pa may asin. Asin. Mahulot na. at gano na asin na isuwa na to. Katipid ta. Nay asin 1 port. Kaya bahala na to. Bata sa tanong nag-asin. Yan. Dito. Asin 1 port. Tapos yung lang yan. Biyahin. Ha? Saan kasi magbiyahe nga naman sa kayo mga gidaladala, bukod kayo. Ano, hindi ka biyahe ron. Sa una, nagligod di mo nang hunang nga. Di ko pa biyahe ni mo. Ay, sa nagbiyahe nga rin, nagligod mo nang hunang. Lata na ko, lata na ko. Lakaw. Kapon ko. Lagoy kwarta. Apay? Kuha na sila pa ka ng pag-check. Bahala ng humpra ka eh. Di ba ka na masuko sila nanti na? Mulong ka ng humpraan. Ano nila ko? Tapos ang bayad ta. Basta pilo ha. Importante naman sila kung liwatang. Ay. Hmm? Yayay? Ano naman? Hmm? Aman? Ako naglabar ako biya kanina. Anong nayayay man? Dilabhan mo kapil ay? Angon sangan? Kung ako sinina rin hayay butang? Panglabhan? Sige, laba oy nila. Kasi manang kuha na sinina nga din mo balay mo yan. Ang tasabong gas tubig. Punta. Titik ko no, titik. Pao. Saka man, angon eh. Matante naman mga akong dito. Matalas kuya, saba kayo ta sigaw yaw. Nga na ni utanga pa. Hmm? Nga na lang ng gabi eh. Saba guys kuya guys. Magsanilya eh. Hello guys. Utang namin sa utang sa mayo guys. Way bayad guys. Shout out sa mga hindi pang utangan yan nang tuwag sa mga kabayad lagi mi pohon. Sao man nagkalisod mo gyud. Hmm? Ang ngaway ko ganina. Huwat? Ay, ud ba? Ud? Ud. Ay, ud ako pa. Mas kuya on, matas kuya oh. Saba kayo. Sama ni oy. Saba kay kuya no.
Uy. Kuya. Di ko kikas kuya eh. Pero. Nah. May taong kabitlok ba? Yo, what's up guys no? Naanak ko sa mga guys. Huwag yung madayon ako ang baho ronda. Sayang kayo. Kay ipapakya maglain ng kuan. Kural. Bakit git? Madapa ko welding machine. Wag yun magamit. Welding machine, mga gamit na ako pang welding. Ang itiksan gabi nga mamadto ko. Nakaroon. Wa man reply nga. Nagipatrabaho niya glain, nagdadarahan ko sa welding machine. Dapat mo reply siya mo nagsasataon eh. Yun nga, ay na lang kay naa naman. Sige lang. Mangita lang ko paagi anig asa kita kwarta anig bayad utang diha. Sana magipang-utangan diha nga magkusumod ang naong. Wat lang mo kabayad rabi. Hapit na dato, kwartan lay kuwang namo. No? Kwartan lay kuwang. Kaita bitas kinabuhi eh. Lahat pa yung motor gani ha. Tungod sa may psych. Bukot ko pa doon sa yung BIS. Dito na ako ipabulkit sa itong kanunoy. Kailan naman. Dito na ako ipabulkit. Kaya pwede na ito utangon sa doon. Wagi kwarta. Nagaya ka na ako 20. Giluklok. Ang bulkit stinta. Mato nang buwan. May mga engineer o stinta kay wala magiging kwarta yun. Wagid guys. So, thank you guys nyo mga pagtanaw guys. Taas na kayo ni vlogga guys. Para pagka lisod-lisod na kita edit na kayo ang cellphone na to. Gamay kay gig. So thank you. May hapon yung tanan diya.